Iable yung Bible sa Mark chapter 4 verse 35 to 41. Basahan na. Sundan lang nyo. Ang title lang ni kay Jesus calms the storm. That day, when evening came, he said to his disciples, "Let us go over to the other side," leaving the crowd behind. They took him along just as he was in the boat. There were also other boats with him. A furious squall came up, and the waves broke over the boat, so that it was nearly swamped. Jesus was in the stern, sleeping on a cushion. The disciple woke him and said to him, "Teacher, don't you care if we drown?" He got up, rebuked the wind, and said to the waves, "Quiet, be still." Then the wind died down, and it was completely calm. He said to his disciple, "Why are you so afraid? Do you still have no faith?" They were terrified and asked each other, "Who is this? Even the wind and the waves obey him." May Bisaya no? Hindi tayo Bisaya. 36. 35. Kung sa maong adlaw sa pagkahapon na kaayo siya, miingon kanila, manambok kita ngadto sa usang dating, ug sa namahawa sila sa panon sa katawhan. Ilang gidala siya uban kanila sa kayan, diin diha na siya daan, ug hinay ubang mga sakayan nga mukuyo kaniya. Ug unya miabot ang usa ka makusog nga unos, ug ang mga balod tabon sa sakayan nga tungod iana ang sakayan nakapuno na sa tubig. Apan siya dito sa uli nakatulog nga nag-ulan, ug siya gipukaw nila nga nag-ingon, "Magtutudlo, wala ka ba lang makabana nga mga lumos kita?" Ug siya nagmata, ug iyang gibadlong ang hangin, ug umiingon siya sa lanaw, "Hilom, punong," ug ang hangin milunay, ug miabot ang dakong kalinaw. Ug siya miingon kanila, "Nganong nalisang naman kamo? Wala ba kamo pagsalig?" Ug iabot sila dakong kahadlok, ug nagsigingon nga usa sa usa, kinsa may diay kini siya. Nabisan pa ang hangin, ug ang lanaw mapatuo man kaniya. Ano nga ni no? Naasa ni sa uban nga book sa Bible sa Mateo, murag gisgutan sa ni. No naapugay ni sa Luke. Ano no laban ni sa Luke, murag sa Mateo naa ni siya. So, mo na ni tambo. Sa diyang si Jesus nagsugod na sa iyang ministry, nagsugod na sa iyang pagsangyaw sa pulong, pagpang-ayos sa mga masakiton. Wala na si pahuway, daghan na kayo ang taong nasunod niya. Bisag asa siya madto, ang mga tao magtapok yun, no? So ma-imagine lang nimo kung inana kadaghan ang tao, wala gisip pahuway, no? Ma-imagine mo lang siya celebrity ani nga time. Ang uban wa man siya mo ilang nga Ginoo sila. Niduo lang ang ubang tao kaniya kay siyempre nakadungog sila nga maay sa manudlo niya, ikaduha maay siya manambal nga iyang gipaayo ang mga taong na isakit. So mao ni siya, kung mabasa niyo sa verse 35, ningon siya sa dani abot ng evening, sa nang evening Bisaya, hapon ang ingon niya, no? Evening. Kang evening unsa na? Unsa may kailan sa night? Nga di mo ha? Unsa may kailan sa evening unsa night? Unsa man ang oras sa magsugod ang night? Normally sa ato ang sit up karon ang
ang night magsugod siya sa Jesus. Yang evening sa to pa earlier na evening ang tawag na niya. So may tabo niya sa sayo pa ang kagabion, sayo ang kagabion. So may tabo yang gingnan lang yung mga disciple. Muadto ta sa pikas tampi sa akbang, no? So mao ni siya lugar niya na dako kayong lake niya. Nagbangka sila dito palabang sa akbang para malikay sa crowd. Gusto siguro siya pahuwayan ni murag asumpay ni gusto siya mo pahuwayan ni nga time. So pagsakay niya sa bangka sa diya pa iyang gibiyan iyang gibutang ko leaving the crowd behind. So meaning crowd pila man ang crowd tanaw nimo daghan gina di ba, di lang kami yung crowd kung usa ra ka buok di ba, crowd gina grupo na sa mga tao katawhan daghan di kayo. So iyang gibiyaan niya they took him along just as he was in the boat niya nagsakay sa pambot niya napag uban nga pambot nga daghan din sa pambot dira kay usara nga nag ubay niya nga to pang labang. So karon pag abot nila dito wala mong gibutan diri asa dapita asa nga part sa lake ningon na siya siguro na nais tong atunga no kay kung kilid pa di mo sige gugin na mo dako ang bawd. So ningon siya diri a furious squall came up. Dako kayo nga balod squall may butang diri ya unos dako nga unos kay ba mo sa unos kalit hangin ba kusuging hangin yan ay dang tubig uwan ana so ni kalit sa unos so mga instances na mao na malulunod na sa barko na to sa pero dali ra siya oh. So mao na nitabo na kalit nga kusuging unos nya and the waves broke over the boat. So mo ingon hapit na mo tabo nila ang wave sa kadako. Ginasudlan na ang ilang bangka ani de. Nya ang gibuhat ni Jesus sa tugra dito sa bangka. Tugra siya. While ang mga tao nagpanik nga yang kuyon hadlok na. Tugtog naman siya ang hadlok. So ang gibuhat sa usa ka disciple gipukaw siya. Ingnan siya, "Teacher, don't you care if we draw?" Wa ka mahadlok na mga lumos ta. So wala hesitation, ibangon si Kristo, ningon siya. He got up, rebuked the wind. Yung gibadlong ang hangin. Niya, and said to the waves, "Quiet, be still." Quiet. No. Hilom. Or, di siguro, lain terminology siguro ng hilom. No. Quiet. Undang siguro. Haway, undang. Ringan na siguro ng terminology. Be still. Then the wind died down and it was completely calm. So, ang ibutang niya, dakong kamingaw daw. So imbes ka tong higayon na grabe kay kuso-kuso sa hangin ang bawd murag kalunuro na gyud tabukan hadlok niyo kayo kasuway mo kana katong pauli ko kana rin paingon sa ko dito pag paingon ako dito kalipungon gyud pag pauli po na ako dinyo kuyaw sa kay naghigda ko sa taas sa barko terus kakusog sa bawd o sa hapak sa hangin ang tubig sa dagat ni abot dito sa akong higdaan basa ko gamay suga ano na ko nailat sakit. Hasta di lang ka maratol, ang maratol lang ko nang mag-ilugay sa live jacket. Siya na i-live jacket taga, mag-ilugan ka ba? Maratol siya kang ilugan. So, mao na ang ginoon na. So, kini nga time, boat ra gud niya niya. Dako ayo nga, di good ship ang gingon. Boat. So, ang boat, gamay lang ginapambot. Diba? So, paghapak sa hangin, hapit ni gumakuha niya si Kristo, natuog na dito, yung gibadlong hangin pagbangon niya. Iningon din siya, niya sa, grabe ka itong kasaba, siguro ang mga tao, saba kayo na yun na, ya grabe sa kadako sa bawod ug sa hangin gina ni Kristo hunong undang ngana bitaw quiet be still kalit hilom rog kalit automatic ba freeze kuyaw kaana ba kung ikaw ka witness ka na ba makaana ka grabe ko sa akong witness sa nang panahon na mo magibadlong yung automatic undang ba mo ngana ka ba kana magkiat mo ba yung mo undang ay na mo sikiat ya gusto na undang automatic ba no. Ginana bitaw, ginana sa hindi ko ni Kristo ipakita niya. Ningon lang ri. He said to his disciple, "Why are you afraid?" Ano nahadlok mo? Alas Kristo. Wala ba di ka mo'y faith? Ano siya? Do you still have no faith? No? Nangutanas Kristo. Wa ba di gyapon mo'y pagsalig, di ba? Pagsalig. Imagine ni si Kristo kadaghan na napakitag milagro nila. Napakita siya ang pagkaginoo. Nisunod gyud siya tungod sa
Kaya na-convince sila sa ipakita ng Kristo, isunod mga Islam, i-follow mga Islam ni Jesus. Yan ituo sila sa iyang kakayahan, no? Nakawitness sila mga sa ipang buhat nila ni Kristo. Yang naitabo, pag-abot aning bagyuha, pag-abot aning kusno-kuso sila sa unos, mga hadlok sila. Yan mo ito ni Kristo nga, do you still have no faith? Yan nga siya, they were terrified, ask each other, who is this? O pag sa kaila ni Kristo, kisam ni siya. Even the wind and the waves obey him. Sa ato pa naa pa day gihapon day kaana ka ba chapter 4 sayo pa man ni sa chapter sa gisuhat ni Mark. Makaana ka ba? Nga bisan ba day sa mga disciple ni Kristo sugod pa lang. Ako lang sa obserbasyon na ako. Nakapangutanan lang si kinsa ni siya. Sa niana sila nga sila may gingon disciple sila man. Niana sila kinsa ni tawanan. Kinsa ni siya. Wala sa mga tawanan. Ang pag-address lang dire teacher yung tawag. Teacher. Don't you dare, di ba teacher yung magtutudlo, mga bitaw. So, kay sila mga tawhan na god disciples sa una ni John the Baptist. So, naana sila nga nga na tawag og teacher. So, I don't know kining aning siguro kay chapter 4 pa man siya. Napa ni siya sa time nga mura naka-witness na sila pero not fully convinced pero di man na ba yung panani. Ang mga kung anong reason ako isang giping na passage. So, niingon siya, dire, kining yan, ipakutanan dire nga. Why are you so afraid? Do you still have no faith? Maura tayo gini nga passage sa akong gipunit. Kay, in spite sa mga ipakita ni Kristo, sa mga milagro, mga bakol, nakalakaw, ang mga buta nakakita, ang namatay nabuhi, di ba? Ang ubang naisakit nga ayog silang tanan, kutob sa gitambalan ni Kristo, ang nay mga sanglahon nga ayo, di ba? Ug katong uban na sulag demonyo, nagdigawas ang mga demonyo silang lawas, di ba? Ya gabi kay panulod si Kristo, nakawitness sila kung unsa kagabahanan si Kristo ani nga time. Ya, ang itabo pa gyud. Kulang gyud mo sa pagtuo. Nakalimot sila at the point of panic, at the point of kanabitang kahadlok, makalimot ka nga naari Ginoo. Mao man ni tabo nila, nahadlok mo sila kay they are struggling for their life, managuna na sila. Nga, uy, malulod mga matay ta ani. Ano, di ba kay human instinct pala. Human instinct. Imo ginang tao ka, natural mahadlok ka, di ba? Kalunuro ng barko, ni bawa Ginoo, nakalimot sila Ginoo ilang kuyog. Mo to gipukaw, teacher na, di ba? Di sila wa sila kahuwat nga si Kristo mao mo badlong mo bangon hoy undang dia kanang unos ug undang dia bawod wala na pabutaw sama sa atong sitwasyon karon di ba sama sa atong sitwasyon karon nga murag naa taning sakay tani nga barko wherein gihapak na tag may unos na di ba kalunuro na ta. Yeah, sige tag-ingon ni salig tas Ginoo. Kalunuro na ta. Naagya pon sa akong side naagya pon Lord, wala ginamudungga akong prayers. Kaana gyud ko Ginoo, guilty ko ana. Mura ko ani nga disciple nga akong gipukaw si Kristo. Lord, kanang would you dare nga wa ka mabalaka nga malunod na ta. Kung ana ko ba? Mao sa sitwasyon karon. Tuod kay wala tay trabaho, dapat sa pandemya. Uncertain ang atong kapaingnan mura bitong yan way kasiguruhan ang usa ka certain ani malunod man gid sa pagkusukuso malunod mo sa nato kung magdugay siya ang may tabo siyempre wala tay kwata sa may tabo na wag tang tali sa dinhi wa tay kasiguruhan unsa na itong ugma wala na tay makuan ano ginauna nako ba nabalaka sad ko na recall sa nako nakabasa ko ni nga passage nga maghuwat gyud ta nga ang Ginoo mo intervene. Naata sitwasyon nga murag di kusukuso ta sa unos. Unsa man ang mga unos nato ron? Wa tay sweldo, wa trabaho. Wa gitay income 6 months na. Wa kasiguruhan. Murag tagalutaw wa kasiguruhan, floating status. Wa kasiguruhan kung unsay plano sa gobyerno makalabang ba ta dito di. Nag-message ko sa LGU sa dito wala may reply. So, nakaana ko nga ato nang si sampit ang Ginoo watay kalainan ni mga klase tao nga
murag wala tay faith ba. Diba? Nya kita ni sa human, as a human person, human being, murag mabalaka kita mahadlok to. Kay murag katikiubo na ginatong kahimtang. Atong isalig nga ang Ginoo na adi nag-uban nato. Nag-uban nato mo na yung Lord natuog ka Lord. Kana ko natuog ang Ginoo. Kay Hindi natutulog ang Diyos. wala man dungga ang atong mga prayers. Kana ta ba? Pero di ay mo nang ingon ang Ginoo nga sama sa giingon niya sa iyang mga disciples. Ngano nahadlok man kamo pag-ayo, kuwang pabadigay mo sa pagtuo. Di ba? Yes, sa Ginoo iyang ipastop ang unos ug ang bawd. So mao na tong gihuwat. Ang dangon sa Ginoo ang unos nga nagkuso-kuso na to aron sitwasyon na kay murag lisod atong kahimtang usay na testing ginato makaan ang Ginoo you of little faith yapon kay usay makapangutan-nam ta nga asa man ka Lord wala gyud minutabang asa man ka Lord imong ialaw ang sitwasyon nga mahinaan ni Lord ialaw nimo nga murag ang among kapildihan ialaw nimo nga murag lisod mig maayo. So mao na wake up call ni sa nga passage nga we know ato nga time kay mga tawhan naka-witness sila in their own eye nakakita sila sa gibuhat sa Ginoo how much more kita wala ta sa witness ato ang ato lang na feel nato nga presence ng Ginoo muluwas ginato kung naa kitay kadaghan na pud ta giluwas sa Ginoo di ba sa kang mama ni sakit siya ulian siya sa tambal di ba na sa mga gastuhan ug sa pang nagian nato sa atong kinabuhi naam gi Ginoo maka-feel magyud ta pero pareha ni sa makapangutana gyud ka Lord kung saan yung pundangon ni siyang kuso-kuso sa pagsuway sa among kinabuhi karong sitwasyon na. Lord, we need you to intervene in this situation. Ano bitaw? Pero dili ingon siya, you of little faith nga mahadlok man ka. You still have no faith? Yung ipangutana ba? Ngayon nahadlok ka magyapon. Ako, aminado ko, hadlok di ko gyapon. Pero na-review ko ano nga passage. Na-review ko. Kita day kung isalig ka ang Ginoo nag-uban nimo sama ani nila naibang ka nag-uban ang Ginoo magsalig ka ang Ginoo na di mo ginayalaw malunod to sig apil kay kita gasalig ta nga naa si nato di ba kung malunod ta kuyog siya nato kalunod di ba siya man ang atong gisaligan siya man atong gitrust man atong kaugalingon atong magisurrender atong life ni so mao ni timan ninyo nga passage na indot kini sa nga passage na kung giunsa ni Kristo pagpamata sa mga tao, kita sa Diyon sa pagmata sa itong ugalingon nga kinahanglan gid ta build og too much faith pa nga to sa Ginoo. Dili pa ba enough ang mga blessings nga iyang giprovide, iyang gipawitness nato? Di pa ba na enough? Dapat ato yung panindigan nga we have faith in God niya. God will make miracles sa iyang kaugalingong timing.